kabantay mo kung dili ta maglihok-lihok. Daghan kaayo ta og pambation sa tuhod, likod, sa liog. Labaw na karon na naapay mga lugar na istrikto gihapon na gipatuman ng community quarantine, pero ang mga mamis nato sa Surigao City, Zumba ala new normal ang style. Kada alas 5 sa hapon, routine sa atong mga kibutitas ang pagtapok aron ng Zumba. Pero take note ha, with social distancing. Ug adunay pagsunod sa health protocol sa Boulevard sa Surigao City. Tungod sa ilang bibo na pamaagi sa pagpa-distress, ato silang gibisita aron makita ang ilang panggiitan na Zumba dance moves. O, di ba? Simple lang na pamaagi pero lingaw na. Pang fitness pa. Pwede pa yun. Nato ni mabuhat bisan sulod lang sa atong mga balay. Di ba? Busa, pag video lang o itag dayon ang Bisaya Gyud Facebook page, basin imo ng storyang among ipakita diri sa Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!